dalan pero padayon gihapon ang misyon. So kining mao ang tawag sa Ginoo. Mabukid man, mapatag man, tanawa ang dalan. So grabe ka ang dalan. Galoy. Ha? Tanawang dalan guys. Ang kauban. Matang kuan eh. Yakit yang. Patong din. Ayun man. Tanawa sila guys. Grabe, grabe. Sod. Grabe guys. Malangkyo. Ano sila guys. Anda ay alto dito ha? Dan. Hala.